Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong hapon? So gasugod nagtaligsik no. So padayon ta karon sa kuano Dungkoy Pusoy part 8 na ni. So karon mga ka-listeners, basa sa kog shout out no kay aron matiwas ni kay magsuwat na pugwan ni sa uban nga bag-ong comment no. Kay daghan na ba to magpa-shout out no sa part 9 ko na sa Wahilakay no. So magsuwat ko ato para sa part 9 way sa Wahilakay no, mag-shout out ko. So karon sa dire sa Dungkoy Pusoy sa part 8 no. Nag-vlog ko daan kay murag muuwan gyud eh. Isu na kayo ni. So karon shout out ako. Shout out ni Wing Orasyon no. Salamat na ana jud ang sumpay. Okay ra na Lods, dili mi mo reklamo kay libre baya paminaw. Mo ni sakto no. Di magsigreklamo no kay libre paminaw ya no. Kuan pod si shout out ni mo Wing Orasyon no. Salamat sa kanunay pagpaminaw no ug sa pagsabot no. Hindi gid mo reklamo ba. Nya si Ginaline Bernal. Thank you idol, God bless og more upload no. Kaning kamutan ni Ginaline Bernal no. Ug naalay power kanunay akong cellphone maka-upload jud. Jeffrey Birano shout out no. Dol salamat kay sa pag-upload. Way sa payan Jeffrey Birano. Nya si Danila Gonzaga. Sir Jan, pwede i-upload ni mong drama nga Ako Mao Ikaw. Kung okay lang, please. Salamat daan. Di ko mo-upload na, no? Kay Danila Gonzaga, di ko mo-upload na imong request nga Ako Mao Ikaw. Kay naana na sa ubang channel, no? Naana sa kang Lady in Red. So, di ko ganahan og magkapariha lagi. Na dito na lang yun, tiwas. Kay balo ko nga update man nga mong channel po kada adlaw, no? Dito na lang paminaw no, respetuan na to ang ubang channel, okay? Nya si Cesarian Kabaong katong Lone Ranger boss, basin makita to nimo. So ang Lone Ranger taon naman eh pero taas pa kay process og balikon no. Kay kinahanglan pa kanon download og i-arrange no? So di lang ko mo promise nga ato nang ma-upload. Gawas lang kung makalugar-lugar na basin pa di ay no. Pero di lang ko musaad. Okay. Nya si Gabato Revival Vlog. Dul asa naman ang Wahilakay? Kini ra man noon ang na priority nimo. So ay kabalag ka no Gabato Revival Vlog kay mahuman na gid ang Wahilakay no last part na lang gyud. Katapusang sumpay. Tapos ang sumpay no kini imong comment taud-taud na lang pud eh. Pero namuot po ani ba kay tinubagay mo ning may isa pud ganing comment no. Atong basahon na nino inyuhang mga conversation. Si Gabato Revival Vlog. Dol asa naman ang Wahilakay? Kini naman noon ang na priority nimo. In comment si Radjan magbuot ka man oy ug mao ni unahon magulat ka. Mitubag po ni si Gabato Revival Vlog. Ngano man ikaw si Dungkoy. So akong gi-explain no nga puli-pulihon yun akong upload para way magmahay ba. Mo ning comment si Rijan Sinadjan lagi dul mas angayan man puli-puli. Ang uban man sabdi kahulat maayo untag sayon pag-edit ana. Sakto gyud ka Rijan Sinadjan no. Di baya sayo ng pag-edit mga kalusunan no? Dili madali-dali sab no. Kabalo mo sa mong sitwasyon. Ako ang sitwasyon nga may kuryente sad. Di man pud mi pwede mataorag kuryente diri kay dili man niya mo ang yuta god. Kabalo mo sa ang agianan diri usar ka tawo makaagi no. So delikado may mga sunog-sunog. Mana nga wala mo sugot ang mayor nga magpataod ng kuryente. Samot dili pud ang yuta ba. Mana nga ang kasalig ko solar. Salamat sa sellers, salamat Shopee. Kay naka-charge gihapon no. Kapadayon ta. Mao na to no. Sakto ni si Rijan Sinadjan na magulat lang yun. Magulat lang ba dili kay mag-apura no. Sa mga nakasabot, salamat kayo. Pero katong mga apurado, sinisya kayo. No, nara. Si Rodel Hagman. Nakikinig pa rin ako kahit napakinggan ko na to dati. Maganda kasi boses ng bida pang action star. No? Okay kayo bitaw. Pang action star kayo ni si Juan Ray Arellano. No? Dakong tingog. Ati buok ba? Nya si
Romel channel dol diha sa imuha naman ning adol, di ba imuha naman ning gi-upload sa una. Yes, ako ning gi-upload sa una pero na-delete tanan sa una kay na-suspended bitaw. So nahurot og ka delete. Ako nang gibalik karon no. Nya si Tidor Dorte, dengan salamat boss sa upload. May God bless you always no. So wasa pa yan no. Salamat Tidor Dorte. Basa na po tayo yung uban ani. So, taas-taas na po tayo intro, hagoy. Sa sunod na po ni uban, magbasa ta. Nya si Saisi Morales, salamat. Salamat po. Si Olin Helio, shout out ko sir from Japan. Sir, sige mi paminaw diris. Sir, salamat kayo Olin Helio no, sa inyong pagpaminaw sa mga drama. Gina Lee Bernal, salamat idol. God bless you. Waiting part 8. Part 8 na taron. Aning dungkoy. Nya si Isim, idol bisan di na ko mag-comment, nagtanaw gid ko permi sa imong mga drama. Gusto kayo nako kay tag-as imong mga drama. Salamat kay idol, God bless you. So kini dai nabasa naman ako siniyagi no. Nasugda naman balikon na lang nato ni. Si Roston Blind Massage, salamat sir sa pag-shout out ni Junjun Abapo. Kung pwede pa magpa-shout out sir, shout out the inner core. Mga tao sa Stone Blind Massage, silang Leonardo Abapo ug si Paulina Abilab. No? Salamat kayo mga taga Blind Massage. Si Jusili sa kanunay sir, salamat kayo always listening from South Korea. No? God bless. Salamat kayo Jusili. Nya si Maristel Humawan, thank you sa shout out idol. Premi ko gahulat dungkoy pusoy ug way lakay. No skip ads kunin mo idol para support. Salamat Maristil Humawan. Nya si Anime Buntilaw, dol wala may part 1 sa ayay mapriso ko idol, diretso man part 10 naman tayo part 1 na taman sa 13 dito speakers ba niya na suspended man na delete tanan. Ito na nang balikon pohon no mga ka-listener. Balikon na ito na pohon. Kisag to. Si Anami Buntilaw no. Balikon ito na pohon ng sinugdanan sa ayay mapriso ko. Huwag ka nang ma-rebuild Kaya ang uban wala kasugod no. So balikon ito na pohon. Okay. Paminawan niyo ang part 8 sa dungkoy pusoy no. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan dungkoy pusoy. Dawat ka na dungkoy. Unsa? Ikaw ang chief mechanic dinhi sa Noviciana Surplus. 30,000 ang buwan. Oh. Kompletos benepisyo. Oh. Libre puyo. Libre habhab. Sir Donaldo. Dawat ka na. Ay, salamat taon, sir. Salamat taon kayo, sir. Kanang imong gipakita, nagtimailan ba ka nang nalipay ka? Oo, kayo, sir. Lipay kayo. Anong nili mo kumalipay? Ha? Imo, kuan man ka nang singan ani. Ako ka nang gidawat. Oo, kayo mo na kong gidawat, sir. Magsugod ka rayon. Ay, salamat, sir. Salamat, sir. Okay, paminaw. Dito sa garahe, dito napita sa My Motor Pool. Sa ayuhanan sa mga sakinan. Adunay bang house dito. Pero maayo. Mao'y imong kapuyan dito. Dunay kwarto dito. Di aircon. Mau ba, sir? Yes. Ang puyanan sa akong mga mekaniko pulos aircon ang ilang kwarto. Ikaw mo ilang head. Ikaw mo ilang head. Unya, sir. Way, masakitan na, sir. Say, way masakitan. Kuan ba? Basi magdoon ako'y matumban nga tiil, sir. Wa ka ba gitudlo diha nga chief mechanic? Sa pagkakaroon, wa doon ko pero meron ka ng posisyon nga akong gibugna aron mangita ko hinungdan nga ikaw nga akong itudlo ni. May noon, sir. Tungod kay dili sa ko gusto ba nga doon na unya tay mahiubsan na to. Mahiubos na ko. Tungod lang sa posisyon nga akong huptan. Timani sab doon ko nga ako ang tagiyan. Ug way magbuot ka nako. Sakto mga sir. Wa ka magtuo nga ako tagiyan ining Noviciana Surplus. Wa gyud taon, sir. Pero hibaw ka, sir, kining tao doon ay pagka masinahon ba ya? Tinuod ka na, doon na gyud. Mao nang mga tawhana nga lambay kayo. Mga lambay kay ba? Unsay lambay? Ha?
Kuan ba mga lambay kaayo nga sila sir. Crab mentality. Ah. Wa ko kachi. Lambay. Gusto crab. Oh. Correct. Gusto ka dugay crab mentality. Mo na sir. Pero ang tao nga magbaton anang pagbatia. Kadaghanan dili gina mutubo. Aha. Kay kung sila maglagot, masuya kay wa mo dako ang ranggo. Aw ang mahitabo kay mapiktuhan man ang iyang trabaho, di ma-discourage. Yan dili na mutunga sa hustong oras. O kalidad sa trabaho, di na kamao. Kay dismayado man. So wala kadasig siyang trabaho. No na. O sige nilag panglibat. Mao na. Unya mamatir og lamisa. Mao na. Sakto ka. Sakto ka dungkoy. Pero sir, sa akong kabahin sir, na kuan ba nga doon na ko'y ranggo. Sir, trabaho na ning ako sir. Ako mag-apas og ranggo. Sa ato pa. Para kanimo maranggo og dunay way ranggo, trabaho lang ka. Mao na sir. Salamat tungkoy. Okay, dadon ko ikaw dito sa Garian. O niya ipaila ko ikaw sa mga tao dito sa motor pool. Uy, ubay-ubay buhol sa Dennis la sir. Kini lang kung mga mekaniko, mga napo ni sila kabuk. Doon ay mga helper, mga 20 kabuk. 30 ni sila. Doon na sa mga pampoy. Nga unom kabuk. Kaya doon naman tayo kagaling ng gasoline station. Okay sir, okay. Doon na sa assign sa tindahan. Nga kadang na-assign para mo og change oil, no? Kompleto na sir. Do ko. Uy, dako madaling imong area dre sir. Igo-igo na ko ni 3 hectares lang ang tanan din nga area. Dako gini kayo. Good morning. Sir. Good morning, sir. Good afternoon. Good afternoon. Okay. Pagtapok mo, tawagan mga kauban ninyo. Doon ako ipaila ka ninyo, okay? Magtapok na. Saman, kompleto na niya nataran. Okay. Okay. Labing maayo. Paminaw ka mo pa kayo, ha? Kining akong kuyog nga inyong nakita, mao kini si Dungkoy Cervantes. Hello, Dungkoy. Hello. Dungkoy Cervantes ko, pero ang akong angga mo si Dungkoy Pusoy. Ngano pusoy man? Ay, sa sugal pusoy man pirmi. Piyat pusoy man. Piyat yan. Bisag dili piyat-piyat, wagi swerte sugal. Sige lang kapildi. Munang pusoy pirmi. Mao di ay. Sa babay pusoy gyapon. Pusoy ka po babay. Mama. Pilian tingali ka pilian. Ay, di mo ko magpili. Bisag gwapa o na, milyonaryo. Di mo ko magpili. Sugot ra magyapon ko. Yeah! Bila, tiyaw ra na ha, mga igala. Mga joke-joke na to ha, medyo to. Okay. Alang sa inyong kasayudan, kini si Dungkoy, usa ka driver, mechanic. Nakasinati ko niya tungod kasi ang nag-ayos sa akong sakyanan. Niadtong kuan kining naabiriya ako. O naabtan ko kusog nga uwan. Siya ang mao'y nakaayon nini. Kung labaw sa tanan kining tawana, mao'y nakaluwas ka na kung niyatong gusto kong tulison. Siya na sir. Mao'y siya. Siya si Dungkoy. Siya di ay. Inungdan nga gidawat ko siya, o siya ang itudlo na ko nga mao'y inyong hipi. Chief Mechanic. Siya na sir. Siya. O ana siya mo puyo diha sa usa ka kwarto. Ang akong pagkahigdaan, minumdumong nga doon ako higdaan niya kung nanin ko din sa motor pool. Anak siya diya. Anak siya diya. Siya mo gamit niya ng maong kwarto. Okay, sir. Okay. O gusto ko nga hatagan yung respeto ang tao nga akong gitudlo nga inyong labaw. Sir. Okay, salamat kaninyo. Dungkoy, unsa imong mensahe sa imong mahimong kauban din sa motor pool. Okay, salamat sir. O kaninyo, akong mga kauban, maghinaot ko nga sa atong panag-uban na ang pagsinabtanay o kung unsay problema, paibawan lang ta. Paibawan na lang ba? Kung doon ay makita ninyo nga dili maayo nga itong ibuhat, sultihi ko, paibawan lang ko. Aron makorek nako ang akong kaugalingon. Di ko gusto gubot. Ha? At tinabangay lang ta. Okay? Salamat kayo ninyo. Ayaw isipa nga mga labaw ko ninyo, ha? Parehas na ta nga nanarbaho. Trabaho lang ta. Kung doon ay dili mahibawan, pangutan na lang. Kay basin og magkatubag ko sa trabaho. O tungod isad nga mangutana sa kuninyo.
Kung doon na sa ko'y kalibdan sa kong trabaho, ay dili mata perfecto. May problema. Sige. Okay. Magsugo na siyang trabaho. Osmond ko, ihatag ninyo ang inyong respeto kaniya. Nakasabot mo? Sir. Okay, dini. Mao kini ang imong kwarto. Tanawa. Okay na ka dini. Dako naman kaning kwarto, sir. Kompleto ni. Nay rice cooker, nay gas range, nay ref, nay kettle, now dirty kitchen. Makaluto ka nini. Huwag ang ref. Dali, ref. So, biyan akong ref. Na. Puno sa imong gikinahanglan, isda, karne, mga lamas, o unsa pa, doon ay mga soft drinks, unsa pa yan. Sir, salamat kay rin tanan, sir. O doon na pa ko ihatag kanimo, tungkoy. Unsa man, sir? Hello, Bricks. Mangutana ka aghain ko karon, ha? Di ako sa ilang Joy og Nurse. Og abi nimo, and for your information, take note that ni anak ko puyo dire. Ha? O ganun naman ka diya, Puyo? Yes, ako na mo bantay nila kay tingalig mo balik tong rapist. Sa! Yes, Uy, Charlie. yes. Pidaw. Ah, Nga mong hilabtan si Joy, ha? yes. Oy, dili na mahitabo, Bricks. Dili gyud. Oh, nice to hear that. Yes. Oh, Charlie. Tabangi Yes. ko. Tabangi ko. Yes. Tabangi ko. Ug ispikar nga maako siya. Ha? Hatagan ti kag kwarta. Kabatay Yes. ka? Hatagan ti kag kwarta. Bisag 50,000 pa. Wow, Musugot lang si Joy nako. it's amazing. Unsa to? 50,000? Oh. Magkahimo ka ba niya na, Charlie? 50,000? Very small. 100,000. 100,000? Oh, it's amazing. Naginuton ko na lang na. Nice to hear that. Down payment. Reglado. Hatagan ti ka. Okay, patek. Akong ihatag nimo. Yes. Mag-abot ta sa akong food chain. Kana. Lami ka na, kay kaon na dito. Hmm? Sige, okay kay ko ana. Kanos when? Karon dayon. Alright, mo anak ko. Okay na niya akong gisulog. Asa ka, uy! Sa imong heart. Oho. Nakagilop, uy. Ay, may aduon ko, kwarta na ni. Si kwarta na ni. Negosyo gagmay ba? Mga ginosyo. Parang magitok, uy. Ginosyo lagi? Negosyong gamay. Oo, mo gani, ginosyo. Sa na negosyohan gamay. Para man ni sa atong kaugmaon. Olo, Oh, yeah. no. Naguna-una na ko sa atong Managin kaugmaon. ma-fall na dud ko ni mo, Charido. Ay, lagka-full kay, basi mahagbong niya ka. Pagtarong, ay! Basig unsa na negosyohan ni mo, ha? Ay, dili ni dautan. Uy, tinarong ni nga ako, uy. Bantay Kining man. dagwaya, magbinuang. Oh, shing. Singang. Bantay man bitaw ka! Na, Lagi. malakot ka, Charlie. Uy, di na ako magdugay. Aray, Ah. adto na ko. Sige. Gamiton ako motor, ha? Wa man kay duty karon. Oo, sige. Gamitan lang na. Okay. Kuha na lang. Hapit na lang usudan. Ha? Hatagan ti ka kwartahan. Ayaw na. Ambugiro. Don't give me money. Ambugiro. No, dili ko mugiro na. Sure Ako ka na kay ako ni kwarta? palit ako. Yes, ako ni palit lagi. Sige. Pabilib jud ka. Uy, Oh, sige lang ko palitan na. ko sa kalitsyon. Ala, no. Sa kalitsyon. Anong color green. Dili, color lechon baki. Oy, magtarong, Charlie. Galud-luod din siya. Oy, sige na, Lagi. ikaw na niya. Balik dayon, ha? Oh, lagi honey ko. Kiss ako be. No. Patako lang jud ka dag-kiss. Da. Di mo makamuti mong giana, di mo yung nahagdan. Ari na ko. Sige na, hala ka na. Sa iyang gingon, kwarta ko no. Kwarta na ko no. No, ayun pag binuang Charlie. Kung magbinuang gani ka na, ako dyan mo padakop ni mo. Asa si Charlie? Doon ay ato, Choy. Ipapahapit na lang sa dako palit og sudan. Ano naman ka? Marmag doon na kay problema. Ay ko ano eh. Lain na pamati na ko sa kong lawas. Ha? Magchoray! Bitaw mercy, murag. Murag magdawatan kong panimot. Murag, huwag may lami ang pagkaon. Unsa? Siguro ka?
Oo, lagi, Mercy. Hala ka na, Joy! Symptoms man na sa COVID! Ay, napagduol ako. Ito? Ay, napagduol ako. Ako sa man ipaswab ti ka? Ay, man yan lang. Ako sa ning obserbahan. Ay, husto! Tuuban ti ka! Ako na lang. Ay, dili. Uy. Ako mag-anam ha. Tuuban ti ka. Mapabukal kong tubig. Sagulan akong asin o dahon sa kalabo. Yun na. Kanang isuli ni sa food chain. Si Charlie na ka na. Good. Siniyasan ko siya. Ganiara ko direk. Oh, lingkod, Charlie. Lingkod. Naunsa ka bang anak man noon sa layo? Diri dool. Nagtanong-tanaw sa kus palibot. Mo ba? Nindot kayo. Salamat kay Brix ha. Okay. Alright, kao na ni. Gandaman ko ikaw og pagkaon. Uy, salamat kayo ani ha, pero maikog man ko oy. Mo ni magkaon-kaon oy. Ikaw rin magkaon-kaon? Oo, ako. Ay, busog na ko, Charlie. Pabusog na rin ka? Oo, nakakaon ako. Ikaw rin gandaman ako. Nasamot, maikog lagi ko ana Brix oy. Sila taon si Mercy ug si Joy ba? Ayaw ka bala ka padadaan ti ka. La, butan na gini mo Dudong Brix. Nice to hear that. Salamat juga ay Dudong Brix ha. Miski na ginagawa na. Ako na lang yung dadonoy kay ay dili ko mabusog ug di na ako ikasaos Mercy. Ay. Oy, si Mercy rin mo ha. Yes. I love this Joy. Of course. Dili oy, imo man ha. Oh, nice to hear that. Imo na Joy, ako si Mercy. Yo di lang ko magdugay, Brex. Ha? Di lang ko magdugay. Hindi ka maglugay? Oo. Yan saman. Hindi lang ka makaon? Di lang ko kay magpaabot to si Mercy na ako, naguwat Okay. ko na ako. Okay. Di lang advance na ko nimo. Ha? Advance ni? Kaya pila man ni? 50,000. Ba? 50,000? Yes. Kini, Brex. Brex. Di ka magbasol ani? Kung ano magbasol mo ko. Tingali mapakyas ta. Mapakyas. Yes! Abi ni mo, mutabang ko ni mo. Pero, iba man ka. Nga, dunay panultihon nga, mapugos ni mo pagda ang kabayo sa sapa. Pero, dili ni mo mapugos ang pagpaingon sa tubig ni ini. Ang singan, Oh, dili mapugos sa pagpainom. pagpainom. Mo ba to? Tingalon painom ka mo rin. Sa ato ba di ay? Oh, Mapakyas ta. pasidaan lang tong ako daan ni mo. Mugambol ko. Mugambol ka. Basta tabangan ko nimo. Di bagyo di ay nga mahimo nga mangita lang kaglain, Brix. Charlie, Yes. si Joy rin ako. Si Sabot Joy ka? lagi. Sabot ka? Yes. Si Joy rin ako, Charlie. No. Ug mamatay ko kung dili ko siya mangon. Basta tabangin ko. Kaya, dawatan ng 50,000 pesos. Sige. Di na lang di ko magtugay ha. Nagpaabot man to sila nako, si Joy ug si Mercy. Og Dudong Brex. Leave it to me. Esplikahan gyud nako og maayo si Joy para nimo. Og labi na nga naaning gidaan akong pagkaon ha. Sige, Charlie. Way mahayay ha. Ang importante, nga kitabangan mo ako. Yes. Why bili nako ang kwarta? Okay, good. Nagkasinabot kita basta wa kita mahayay. Basta tabangan siguro maayo. Esplikahan gyud og maayo. Sige, ari nako. Og uy, mas nindot sad. Padaan mo siya cake. Kaya cake ba? Kanang lamig kayo. Ingon man ice cream sila si Joy. Mau ba? Oo! Kaya abi mo ang cake. Kanang ice cream. Padaanan mo sila mga tamis nga pagkaon. Mga tamis man na. So ang buti pa sa butana. Musabot si Joy nga. Tamis kang magmahal. Oh, di ba? Nice to hear that. Yes! O, di ba? Okay, padadaan ta ka. Okay, kayo, Patik. Si Dongkoy, kumusta na? Wanay dungog. Mau ba? Yeah. Sa ato pa, dili na to mo balik. Yes! Di na tumubalik. Og naglikay na to siya. Nag-ayo siya nga. Mamatay siya dire. Maong di na gitong balik. Oh, Hadlok to. nice to hear that. Yeah. Labing maayo nga magpalayo siya. Maog yun. Bisan pa og tuwa sa layong dapit. Basi na di ay. Basi na di og tuwa sa layong dapit ang iyang swerte. Way hinungdan tong tawana, oy. Wag yun to'y ayo. Layo ra kayo siya ni mo, oy. Oh, nice to hear that.
Oh. Di kita mahitabo nga kato si Dunggoy. Mo'y punito ni Joy ay. Wa mo tayo ayong tawana. Sugarol pa. Unya. Ha? Unsa man? Iya lang unyang pakanunog barang ang iyang mga anak. Correct. Mao na diha. Yang tuwawon sana siya? Tuwaon ang kanang kuan? Panalang. Panalang santak kanang lingin kanang murag bato. Ha? Wa ka day kailan ang panalang. Unsa na panalang? Mo lagi na panalang. Correct. Correct ya. Kanang santak. Mm. Way ka ugmaw si Joy atong tungkoy ay. Wa. Wa gid. Sugarol to tawana, sugarol to. Sakto. Oh. Di ako may maghatag niya sa tanan niyang gikinahanglan sa Ikaw gyud ang angay kan Joy. Nice to hear that. Mao gina, ikaw gyud ay. Wa, ikaw ra gyud. Mana tabangan ti ka. Kutusok may mo. Oh, nya karon lakaw na ko. Oy, ayos. Padadati ka cake o ice cream. Pagkada ka customer ani Sir Donaldo. Donggoy. Doon na say customer, sir. Oh, doon na sad. Taga barangay, mga opisyal sa barangay, nag-canvas mo palit og mga dump trucks para garbage truck. Oh, mo ba, sir? Mo palit og duha ka dump truck. Oh, may noon, sir. Kuha na lang ang imong mga sinina, ang imong mga gamit. Ha? Ay pila ra man to ka buok, sir. Kasunis na ako, duha ra to ka buok. Short, duha sa ka buok. Nya, nipis pa kay sampot. Happy na itong buslot. Oh, yaw ka bala ka. Pamalitan ti ka. Unsa? Karon dayon, mangumpra ta og ang imong mga gamit. Okay. Ano yung yawi? Ikay mo drive sa sikinan. May problema, sir. Asa may ako drivean, sir? Kana siya. Latest nga Toyota Fortuner 2021. Okay. Wow. Brand new gina ini? Humot pa kayo, di ba? Last week pa rin ka naabot. Wa panako ni magamit, Donggoy. Huwag ikaw ang unang makagamit ni ini. Mau ba, sir? Nakagusto ka ba rin eh? Ay, ngunugutong di. Habal-habal magani sakyan. Habal-habal magani sakyanan ako. Kini na ba noon? Nakauyon ka? Oo. Kanindutan ni, sir. Ida, matay na ako. Di ko makaangkulog sakyanan nga sama ini. Di ka mapakyas. Imo ni. Unsa to, sir? Imo na ni. Ha? Sir Donaldo, itong pagtiyaw, sir. Bida sa di mo, eh. Wa ko magtiyaw. Imo ni. Imong service car. Sir Donaldo? Dili ka makatuo, Donggoy. Sir, kalitat sa kuda. Aron ka makatuo, pabuhatan ko kinig papilis nga ikaw ang tag-iya diri. Sir, ito pagkumidya taon, sir. Kakuya po, nabaya ko na rin, sir. Pandara. Mular ka na. Buanga ni ay. Nangurog mang imo mga kamot. Ginervyos ko sa imong gisulti, sir. Magkani ka, Kuya Widi, atong gitiunan tag-armas. Nga karon ginervyos ka na iloon tuodang sa kong gisulti kanimo. Bitaw, sir. Buanga ay. Sige, sir. Ato na ta. Ninduta pa na gano'n na ni mong sakyanan, sir. Pagbantay sa imong pagmaniho, Donggoy. Kay gikan tang mangumpra, mubiyahe ta. Libot sa tibok probinsya, sa Subo. Agita rin. Maguna ta rin, ronda, dayon, mual-bual. Adto ta agi Santander, padung sa Karkar. Paingon sa Subo. Ug dito, paingon sa ta, Liruntis tinato. Dayon mo diretso ta sa, dito sa norte nga bahin. Adto ta, Tabuilan. Tabuilan. Dayon Tuburan, Asturias, Balamban, Toledo, Aluginsan, dayon Barili, balik sa Dumanong. Okay, sir. Niya mayo ay. Adto na lang hinuon ta mamalit dito sa syudad. Kay nag-sale ra ba karon ang dakong mall dito sa syudad. Sige, ikaw pagi ko, sir. Hoy, Charlie. Di man nagikan ng cake ug ice cream. Gihatag na ni Bricks. Ha? Nagkita man gud mi. Wada ma ba nga nagkita mi. Ug iya nang gipadaan ako para ninyo ni Joy. Wala nga nung gidawat man ni mo, uy. Ha? Ano ni dawat man kani? Naibawi ka ha nga way gusto si Joy anang bricks. Ang Dawat manok balibaran nga grasya naman na pagkaon balibaran mainsulto sa tong tao no. Hoy, Charlie. Oh. Kanang ano ba kanang naglain ra bang lawas ni Joy? Ha?
Kung sino naglain ng lawas? Mo gila yung Natunga? lawas. Amo ko ko yun naglain niya lawas, naglain. Ah, naglain? Oh. Kana, kung sibot pasabot, ano naglain? Naluya siya ba? Ako ganitong naluya. gituuban. Imong gituuban. Nga naman. Kay kuang ko no ingon niya, nawagtang ko no iyang panimaho. La! Nya way lami ang pagkaon. La, peligro. Sintomas na sa COVID. Mo gani, murag mao. Bayano? Ah, nasi ang kwarto, susi ang kwarto. Ay, wa nay gawas-gawas. Joy! Joy! Si Charlie ni Joy! Chay tuyo, Charlie. Ay, di ako gina-joy cake o ice cream. Di ko makaon na, Charlie, oy. Ay, gipadam ang gining breaks para ni mo, Joy. Masamot paglain akong lawas na, Charlie. Kamulay kaon na. Kanang. Pero, Joy, tilawi lang ni. Basin mabalik ang imong panglasa ni mo ba? Basin og bubati na kaglamian ni. Pamukos, Charlie, oy. Pahuway pa ko. Oo, sama, dadon ka na. Dadon ka na mo sa ospital. Dadon ka na mo doktor. Ayaw na lang. Dito upa naman ko, Mercy. Ay, di na yung gusto sa breaks nga masakit ka. O, to, sultunin mo. Sige, Joy. sultunin mo. Ah, May face mask ko. ah, Pero nitingkag akong dunggas yung gisulti. Nganos, Bricks? kuan ba? Gusto mo niya nga malipay ka? O gusto niya nga di ka masakit? Noon sa man ang tunada ni mo, Charlie, murag ni Daig naman kang breaks anang kalaki, ha? Ha? Oh, ako manggong nakita gud nga bisag gipakyas nimo siya pero padayon gyapon yung tinguha ni mo eh. Wa man gid siya ma-discourage ba. Bisag giprangkahan nato nimo siya ug mao na timailan sa tunay nga lalaki, Joy. Tunay nga pagbahal ka nang di ma-discourage. Mao ba? Oh, bitaw, Oh. Joy. Tinuod na Agree eh. ko, ana. Diba? Di Mercy? maana sa iyahang pagka-honest ni mo. Mao. Mao na ah. No, Ipadan na kag cake o ice cream. Mao. Malanoy na ro, Charlie. Unya, ako din yung gitawgan si Briggs, ay kalabot sa imong kahimtang karon. Lan nagguol nga ito siya. Unya, di siya gusto nga masakit gid ka. Bitaw, Joy. Ngun anak ka seryoso si Breaks ni mo. Mo na. Mga balimbing man mo. Bla! Nga no good! Kining kuan, Joy, kining... Nalimot naman lagi mong dungkoy. Joy! Kamu na lang kaon na ng ice cream o cake ni Bricks, eh. Pahuway na ko. Og palihog lang, ha. Ayaw na ko niyog sa muka. Sige. Sige, Joy. Ikaw ba? Mura na nagsukos Joy na to. Igo ramantang ni pasabot niya, ay. Guys, good si kang dungkoy good. Ay! Libog biyahe niya, ay. Kapila naman higayon nga, di siya gusto nga magisgot ang dungkoy. Nga karon, siya naman nagisgot noon. Nagisgot na noon tang Briggs. Unya, siya na noon nagisgot ang dungkoy. Ay, Kung saan ni? nga sa ato pa ba? Balimbing pag yun ta. Oh, kita ko ni balimbing. Nga sa ato pa, gusto siya nga, permitang mudapik ni dungkoy. Aw. Dili kang Breaks. Muna! Unya, usahaon pa man to si dungkoy nga murag di na matingalit tong balik. Kay tuan naman to sila yung dapit. Be. Pero kadit lang. Oh. Ay, sa ganun. Naglibog na sa kunin mo ay. O, manong naglibog man ka na ako. Nga ni Abiba naman kang Breaks. Dali. Ano naman sa Ayaw pagsaba. Ano naman? Paminaw, may kalayo ta. Nagpatapang ako si Briggs. Siyang tinguha kang Joy. Unsa? Mauna, ug iya kong gitagag kwarta para makatabangan ako siya kang Joy. No, kwarta ni mong karahuak ta. Ala, no. Iulit na kong... Ha? Iulit na maong kwarta, ha? Sa man, gusto ka madiskuhido ka? Pero, Mercy, anong kung kayoy? Ano kon? Ha? Anugnan ka sa kwarta nga imong nadawat, ha? Pero wa ni mo anugni ang imong kinabuhi. Ha? Ubi-utok ni mo. Usay, Namiligro ka na, Charlie. Huh? Kay nakasiguro ko, nga di chug ka mo lang po sa pagdani kang Joy. Ngadto kang Breaks. Nga ko mapakyas ka. Unsa naman lang? Di, panilgang kang Breaks ang kwarta. Madiskuhido ka, anak. Ang iuli na mo ang kwarta. Sabot ka? ako ni Yuli? Ay, iuli ka na, iuli! Ha? Pero binili lang gamay. Ha? Okay, niyaran kita sa dakong mall, Dungkoy. Sir. Dali mga naog ta. Sir. Okay, magpili ka, karsones, palita o pito kabok. Usa lang, sir. Dili, pito para sa tibok semana. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo.
Sir. T-shirts, pito sa kabuk. 1 week consume. Oh, polo shirt, pito. Ingon man jacket, pito. Oh, muna sa ta dito sa sapatusan. Sir, magpalit kag sapatos? Palitan ka. Ang pili ka, ha? Adidas, kuha ko sa. Nike, kuha ko sa. Okay? Uy, nga naman ni sir. Ay, napangutana pa. Gusto ko lang, ay kupadunggang mo balibad ka. Ha? Nagsara kumutabang o tao kung dili ko gustong madismayo ako. Sir. Kadang-kadang, ngayon ka na ng jaketa dong koy. Niya, humana na, palit sa ta-googles niya. Kao ba? Kao, ha? Googles. Googles. Sunglass. Para kumplito yun. Bago kag sapatos, bago kag karsunis. Ang brief, ni mo, bago ba? Palitan na to. Sir, di ko bukal. ACDC, side B. Palitan na to. Niya, bagong t-shirt. Niya, gipasapawan para ni mo leather jacket. Kaya mag-sunglass. Okay? Sir. Okay. Palitan sunglass. Sunod ka ako, Trek. Ito naguna na siya. Nga naman Mas may kaulugan aning yung buhat. Di ahap na lang Dili ka bayo ting tawana. Ito na siya. Sundan ko na lang. Ito siya pa yung sa atbang. Kera. Okay, good. Ngayon kay kanya na dong koy. Maba, sir? Sa kwan? Tao ka ng tanaw na. Kaya nga naman sir. Sawa pa ni. Nagduda ko kung tao ka ba? Joke lang dong koy. Kumplito ka na. Sapatos. Ngilngiga sapatos. Karsones. O niya, ang long sleeve na pag-isod sa bag, no? Niya, t-shirt, polo shirts, sunglass, kao, nanasad, usapay na kuwang. Ayaw na siya, sakto na. Daghan na kayo ni? May na makumplito ka, Dungkoy. Aron sa ingon, simba ko og mawa na ako. May numdum ka na ako, Dungkoy. Sir. Panamin. Okay, sir. Kana. Pulsi kong bayo. Usay tanaw mo si mong kagalingon. Okay na, sir. Okay, gikan diri do, mga onda do. Pero ipaimutang sa ato mga pilay dito sa sikinan. Bago na lang kunin mo dito sa kananan, aron maka-order kong daan. Okay? Sir. Nadugay man si Dungkoy. Aniya na nga akong ga-order utan Bisaya, mga isda nga gi-grilled, plus lechon kawadi, o ni apay pasayan. Sir. Okay, good. Nadugay ka man. Nadakpan ko, sir. Doon ay operasyon dakop. Sa'yo dakop ko. Operation dakop. Dinisod sa mall? Sir. Gipandakop ang mga gwapo. Buwan ka ba? Pagpingon ako din Basta, hindi kayo nagbuo kong mga babae ba? Mga gwapa kayo. Dagang kayong siksi. Dagang siksi. Dili mga class nga babae din yan. Hindi mo makita sa akong mall. Class ko ni. Mga siksi, mga gwapa. Pero mga hinawayon. Gisaway ka? Gisaway ko nila. Kakita ka man sa akong barog. Nakakita sa akong barog, naka-jacket, naka-leader, naka-sunglass mo yun. Nag-gisaway ko nila. Mura ko Piolo Pascual. Mga una tado. Kaya hubusan ako. Karaan ka na to. Mga una tado. Kaya gigutom na ako. Asa na ba? Lagi, asa siya napaabot mo, Charlie? Bato man tong Drix, adto ko no sa seafoods restaurant ko no. Nga ba? Tara, adto ta rito na. Okay, ta na. Hi, Briggs! How are you naman, ha, Briggs? Ay! May okay. Rex! May ganyan mo. Wala. Hindi na itong istorya. Ay, busog pa man may Briggs. Uy! Mo. Makagasto na sa ka, Rex. May problema na ko ang kwarta. Saman mo. Sige, mga una. Ay, Oy. kuan ka na Briggs. Importante kaayo ang tuyo ni Charlie nimo. Mahitungod man sa unsa. Kining Rex. Makonsensya man ko eh. Kalabot ni kwarta ba nga imong gihatag na ako ba? Ako lang iuli nimo tingalig di ko makatuman ba? Di na ako mahimong imong gisang na ako. Lisod na kayo.
Sorry. Musagbat ko breaks ha. Oh. Kanang lisod man good breaks. Kay, Bitaw. dili man gud may makamando sa pagbati ni Joy. Mau. Habit ko masulit eh. Buot na ipasabot nga. Basin og mapakyas ka ba? Maproblema ko kay basin og panilngal niya ako nimo. Asa mo ko gikabayad be? Why bilhin ako ang kwarta? Ang importante nga magkatabang mo na ako. Breaks. Magkatabang mo na ako. Lo, Brex? Lo, nagubay mong naong. Mihila ka! Ang ilang kunin niyo. Breaks! Mihila ka, Brex! Breaks! Ayun taon paghilak. Ano taon yung mga taon ni Ipusa sa nang naong nimo, lain na nimo mihila. Sorry. Iyo paghilak. Pasag nila sila. Wala sila. Ilabot na ako. Ano? Dagin na sila kwarta? Brex, kining... Gusto mo doolom ko na sila niya pang taparoson kung tagsadagsan niya. Ako nga tagay kwarta. Sulok. Ayaw taon breaks kay maamong taan. Mau. Kami nalang sagpa, kami nalang tagay kwota. Ang gawin mo. Ikaw lang. Pasag ni ko ninyo. Pasag ni ko kung saya akong gipati ni Rin. Uy. Kaya kung gusto ko hilang ko. Ay, ipusa sa nang naong nimo, Brex. Charlie. Brex, ego na Brex, gusto na. Maluoy kasi mo naong. Maluoy ka na mo. Okay. Kana. Hilom na. Hindi pa hungaw ko lang. Maayo naman. Nagpahungaw ra di ay ka? Nagpahungaw ra di ka. Mayo noon. Hala. Brad, di katawa naman sa kape. Bungot ito. Blando! Ano ka, oy? Ngano ka, Dili yan, hilak taro, di katawag maayo. Gusto lang na kung ipakita ang mga tawhana. Ha? Nga usa ko ka versatile. Nga aktor. Usa! Yes! Mo na ba ka ng ilang giingong COVID sa? Pero di ko magpadain eh. Kinahanglan nga likod ko. Virus ka lang. Ug di ko magpadaog ni mo. Mau ba? May gibati gid si Joy. Wes to ano ko siya? Akong ipa-hospital. Ay, kuan bitaw amo man bitaw giagda pero dili man siya breaks. Mau. Di mahimo. Di na mahimo ka pasagdan lang nako. Pasagdan lang nako si Joy. Ha? Dili mahimo. Dili ko pasagdan niya ikaw. Kinahanglan nga mag-hospital gid siya. Tarong lagi ni siya. Mao lagi unta, pero dili man siya good gusto mo. Ay mo to ko niya. Bisita ko nako siya. Ayaw na lang breaks kay basin ug musamot niya no nang ihang sakit. Bad to hear that. Ngano ko down. Unsay pagtuon nimo virus na si Brex. Ikaw gid Brex eh. Pero abi nimo Brex no. Kung imo gyung duawo na si Joy no. Kana nagpaila lang gyud na nga unsa ka maayong tao. Nice to hear that. Korta rin. Mga unta. Anline. Mga untag mayo. Kaog mayo. Doon na ba na inakuha Dungkoy? Ha? Oo, sa man, sir. Cellphone. Palitan ni kag bagong cellphone. Ay, nalang, sir, eh. Ayaw pagbalibad. Samtang gusto ba ko nga mo palit para nimo? Sir. Okay na. Kamahal na, sir, po na, sir. 24,000? May na lang ka na nga mahandom nimo kunuwa na ko Dungkoy. Sir. Dali. Selfie ta. Gamito na to ng imong cellphone. Oo, sir. Okay. Ambe. Up. Okay. Kaya. Pusing. Smile. Okay. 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 Safety shot. Safety shot. Puna na to. Okay. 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 Kaya ko cellphone. Gamito sa nako. Okay. Okay. Pusing. Okay. Thank you, Dungkoy. Kadako siya mong nagasto ron, sir, eh. Ayaw ko na nga ako nagasto mo. Ang importante, nakatabang ko nimo. Okay. Tara. Manggawas na. Si Arsa ko, sir. Okay. Sige. Padayon. Paabot lang ko nimo, ha? Sige, sir. Okay.
Matay. Di ko makatuos na buhat ni Sir Donaldo na. Iya kong ipamalitan sa tanan akong gikinahanglan. Hinaot nga sayap ko kung pagduda. Nga, usan na siya kabayot. Ay! Oh. Uy, no, sa magka, uy! Mangga, magka! Sorry. Merci. Kisa man ka? Kinsa ka? Ngano nakaila ka man ako, ha? Ngano, ay? Oh, merci, kumusta naman ka? Bastos ka! Ayaw gunit ang ako kamot ba? Ay, Ngano, gunit magkas ako kamot! Stop! Why you gunit-gunit? Charlie! Oy, unsa na? Charlie, Why you dong! gunit-gunit to my Dong, merciful? Ha? Dong, my love. Kinitawan na, gigunitan ng akong kamot! Yamat lagi doido. Basin ugwa ka makailakin sa ko, ha? Ako nang hinigugma. Nganong gigunitan ni magiyang kamot, ha? Taas lang ka na ako gamay. Oo, ibiyan ninyo, Charlie, merci, oy. Ha? Why you nakailami? Kinsa ka? Donggoy, oy! Wa! Dukoy! Ikaw ni! Baydongski, ikaw ni? Hala! Nataw na ka! Jesus! Oy. Kayo ba niyo, Doklo? Ako tao ni, oy! Ikaw di, ikaw na, bibi mo nga. Ito, di ka sa kong kamot! Yaman tago nimo. Pagaksa ko ni! Ay! Si Baydongkoy, Brenny. Ako lagi ni, ngano day? Ikaw man din kanahana ka. Hala ka, dungkoy. Ikaw gini tinood niya ako nakita. Ikaw gini. Ako lagi ni. Ngano di, oy? Pagaksa ko, dungkoy! Oy, merci. Oy, husto na. Husto na, ay. Imo kong gilabay ka na. Libre, husto na, ay. Ganahan sa gana. Niya ka sa kotubangan, ha? Niya, mugakos kang Baydongkoy. Ang, nalipay man lang ko, be. Brea. Nalipay man ko. Nalang ng lubot Gani mo. ka. Kamu gani, gakos mo duha. Okay naman ni kay Pro may lalaki. Oh. Ikaw, nalang ko ng lubot mo, Buangaw, wa man gimin kailan nimo Baydongkoy. Hello, kadako lagi nimo kausaban. Tawo? Usay ko saban nga inyong nakita, ha? No, gid me makailan nimo dungkoy. Bitaw, an kailan nimo? Tao na gyud kay kang tan-aon uy. Merci. Bitaw bay. Taon na jud kay katalahon bay. Sige usa na kong tan-aw ba. Nagwaduha pag iday ka na ko sa una tao ba ko? Usa na kong tan-awa gyud ko magtuo nga ikaw ni dungkoy. Mo. Sa Sa nako. Sa tuig naon sa una. Way purma. Oh, pero karon katarong na ba ni mong purma Oo, uy. sputin Gikan kayo. sa tiil hangtod na sa ulo. Oh, napay buhok ay. Oo. May slide. Langaw na. Bitaw bay oy. Sige. Sapatos pa nimo. Ah! Mahala ni sapatos branded ban. Mala na. Napay karsunis. Malon. Pulos branded. Mahalo ni. Unya imong jacket. Mahal na Leather jacket pa juga. Mahalo niya po ni. Ang nakasamot ang sunglass. Mahalo branded niya, yapon. Mahalo yapon. Ala no. Di man siya maka. Dito. Manamo. Na kay matrona. Panulis. Manamo, pasultihan na sa ko. Sa inyo. Di lang may mutang. Resulta ni kung pagpanimpaan by Charlie. Oh, Mercy. Kaya matragod. Oh. Kaayo na gud nimo kahimtang gud. Wa man gidayon mi kailan nimo. Nagtuo gani ko nga ikaw si Piolo Pascual. Daan palagi dyan ko. Yes, dungkoy. Oh. Dako nakaayo ang imong kausaban. Bay. Oh. Nakatrabaho na ka bay? Oh, of course. Nakatrabaho na ko. Nausap sa snooty. Oh, yes. You know. naman. Ako ay chief mechanic sa Novisiana Surplus. Glano. Mechanic siya. Chief mechanic. Unsa na siya? Chief mechanic. Ay! Kanang leader no. Ulo ko. Kaayo na gid sa imong kahimtang bay oy. Oh, ay may kay kong amo. Kising hansin ito yung mga mo? Si Sir Donaldo. Asam na siya ron? Pan, nagkuyog mi. Oh? Gikan pa mis dumanhog. Unya ni Ameron dere aron pag-road test sa bag-o niyang sakinan. Uy, mo ba? Lagi. Yun na, tinay, kumusta naman mo? Asa mas Joy? Si Joy. Si Joy. Tuas bay. Oy, nasakit man to. Ha? Lagi. Oh my goodness. Oo, sa iyang sakit. Kanong sa Joy? Kanong sa Joy? Mura matuog ka na COVID dungkoy uy. Ha! Wala. Na-COVID! Ya. Kinoo ko, my goodness! Buhi pa ba? Buhi pa sa taon. Oy! Ang gaw nimo. Naghisgot pa man gani ito nimo. Unsa? Oh, asa naman yung duha? Ngayon ako manigawa sa siya. Nagpaabot ko nila. Hanggaw ni mga tukan na noon. Nagpaabot ko nila ron ko. Kuyugan ko nila nga mabisita kang Joy. Nagkuyog man merong breaks bay dungkoy.
Unsa? Oh. Nya asa oras siya? Toy, nagpaabot to na musgawas. Mao ba? Oh. Magsige po siya siyang toyo ka, Joy? Way hunong bay dong koy ay. Abnormal gini tawhana. Kay dito sa sakyanan baka ganina. Sa sakyanan. Dito sa kananan, dito seafoods restaurant ba? Kayo rin lang kadapit. Lagi. Sigog tutok ni mo din ako katuon. Mura man ko mabayot ni guwapo na magagsamo to ay. Claro, Bitaw. Mura kayo kumiking murag ni isa na gamayo. Pakisa ko. Buhay. Bitaw bay dito sa sakyanan bay ba? Naibuon jud ni dito sa kananan ba? Kananan. Lagi. Kananan. Oh, naibuon gid mi ni ko ano ni Bricks ay. Ngoy. Abnormal kitong tawhana. Adaan pa man na. Bisa na dagang tao ba? Kalit na siya hilak. Aha. Tungkol kay gusto ganyang maangkon si Joy. Oh. Unya, dayon, taon dana. May katawa na sad. Mau ba? Mo lagi. Nahibong yung miligi. Kare. Malibak. Uy. Bricks. Bricks. Oh. Bricks. Oh. Kisa man na mong gikasulti. Unsa man siya, artista ni? Hello. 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 Piolo Pascual. Nice to hear that. Unsa? Ayaw hilabti ng mga bunga. Ako rin makagamit, anak. Kumusta ka na, Bricks? Ito ka? Ang imong amigo si Dungkoy. Ikaw ni? Yeah. Uy! Kanindot ko di magipanolob, God. Yamatra. Ditang sa tiil, hangtod si babaw. Salamat, Bricks. Pila ka iskina yung mga gidaganan na ni? Ha? Oh, Sige. wa ka sakpis mga tanon nga nag-shoplifter ka? Bot mo ipasabot Bricks nga si Dongtoy nangawat. Unsa di ay? Uy, what taon ko mga what, Bricks? Ay, Ayamat. buanga sining. Buanga. Bunga taon ni sa akong paghago o pagtabang sa usa ka tawo nga dunay malumong kasing-kasing. O kinsan tuwana? Di na namin nung nanon, Bricks. Charlie. Yes. Palihulan niya kong sulti ni Joy. Kinahanglan nga magpaligon siya. Akong iyampo ang iyang kayuhan. O sulti siya nga himuon ko niyang inspirasyon sa iyang kinabuhi. Okay? Hoy. Bad to hear that. O nga nung ikaw ang yun ang ang inspirasyon niya, ha? Well, super well. Para mo lagsik siya. Oy. Rex, ay kabala ka, Rex. Di na kong mutandog pa niya, no? Imo na siya, Rex. Nice to hear that. O, magpasalamat ka na ako, no, Rex? Nga ako'y himong inspirasyon ni Joy nga mabuhi siya. Nagpakabuhi siya para nimo. Oh, Dungkoy. Kuy, salamat kayo, Kuy. Salamat kayo, Dungkoy. Salamat kayo. Sige, Kuy. Samot yan, kalambisin mo. Salamat, Kuy, ha. Sugot lang kung ikaw yung inspirasyon, Kuy. Oo, na. Basta ari siya padong na ko, Kuy. Okay, yes! Si Mercy. Hello, Mercy. Joy! Hello, nagkita mi ni Dungkoy ay. Pastilan, Joy! Wala mi makailan niya. Gwapo! Nakayos Dungkoy! Di ka interesado. Ay, mao ba? Sige na lang. Kung lang, igula ko na pahibaw ni mo ba nga nagkita mi? Hain man siya. Oh, matod di mo, di ka interesado. Ay, nangutanar ko eh. To ana oy kay kuaman kuno mo libot pa man sila sa tibuok probinsya kay nag-road test man kuno sila sa bag-o nila sa sakyanan. Interesado. Sige, bye na lang. Napas dong ko diha. Joy! Ngano ka? Joy, ano ba? Ha? Dili ka interesado pero sige kang pangutanan niya. Naibaw siya sa kong kahimtang ron. Naibaw. Nya mag-ampo siya para nimo. Dili ko interesado. Sige, bye na. May uminto na tingalis dong ko siyang kahimtang. Labing maayo. Base na. Mausap ang dagan siyang kinabuhi. Pero kung mamatay ko, di na ko makakita siyang kausapan. Lord, hangyo lang ko, be. Pwede, lugwayan pa ni mo ang akong kinabuhi. Pahingon natin sa Mandawi, dayon sa Konsolasyon, Liluan, Compostela, Danao, Carmen, Katmon, Sugod, dayon liko ta para Tabuilan. Tuburan, Balamban, Asturias, Toledo, Alukin, San Baril, balik sa Dumanhog. Sir.
Dunggoy, pwede og mohunong ko na ta, mohapit tag butika. May paliton kong tambal. Oo, pwede kayo, sir. Diha, lugar diha. Okay. Kaniyo tag kayo ko. May mintinan sa tingali si Sir Donaldo nga tambal. May nalawag. Kitog na oras ako kayo na. Kilantan ko. Sakit sa akong uho. Kitsa na nalawag eh. Hello? Joy, kumusta ka na? Dungkoy ni. Dungkoy? Kumusta na ka? Ilandan ka? Oo, Dungkoy. Huwag mangayo ko sorry ni mo. Kaya tinalik, di na ko magtukay. Mamatay na ko. Joy, Maayo na lang nakatawag ka para makapangayo ko pa sa hilo ni mo, Dungkoy. sa may pagayuan pa sa ilo, Joy. Huwag kay sana ko. Nakasa ako. Nakapasakit og sulti ni mo. Nakatamay ko ni mo. Hindi man tingali na sa kung nagsulti lang kas tinuod. Dungkoy. Ang sakit kung huwag ka magsulti sa tinuod. Ang imo mga gipanultid rin ako, pulos man tinuod. Nga ako, ay diskarte. Kurikyo ka. Nga akong nahibawan, sugal rin yun. Sakto po kayo. Nga ako, ay ambisyon sa kinabuhi. May punto man ka. Usa, huwag man kayanging kabulakan yun. Kung nagilaid ka karo sa sakit, ampo, Joy. Sampit na ni Mama Mary. Dilita pasagdan niya. Sampit ni Senyor San Roque. Mao na ang patron sa mga masakiton. Sampit usab ni San Rafael Arcangel. Kay siya man ang usa sa piniling anghel ni Lord. Siya ang medisina sa Ginoo. Labaw sa tanan kang Mama Mary. Salamat sa pagkainomdom na ko'y. Abin ako, nasukok ka na ako. Dili may tabong nga masuko ko ni mo, Joy. Mahiyubos lang, pero mamaman ko man lang gihapon nga akong kaugalingon. Tungod kay inigpanamin nako, makita nako ang akong kaugalingon nga sakto ka sa imong mga pagsaway nako. Salamat nga nakasabot ka na, Dungkoy. Naunsa mo giday ka? Unsa may imong gibati? Sakit akong uho. Sakit sa akong tiyan. Mura mag-ikumot ang akong tiyan. Uy, dili ka na ulmam? Ha? Unsay ulmam? Ulcer gud? Basig ulcer ni. Nganong dili man ka magpa-doktor? Na, basig mo pa ospital ko. Ma-COVID anoon ko. Ay, dadlok, uy, naunsa. Joy, kung signos na nimo, bisag magtago pagka sa ilawom sa katre, patay ko ka. Pero kung buhayon pagkas Ginoo, basta napakas taliwa sa laod, maluwas kaya pong ka. Dungkoy. Ligo na lang imong pagtuo kang Lord. Akpa nga siya ang imong Ginoo. Siya ang imong dangpanan. Siya ang imong tigpanalipod. Ug siya ang imong giya. Sangpit niya. Basaha ang Salmo 91. Murag tarong na imong pangutok ron da. Ha? Tarong imong pangutok ron. Ay, wa man gugo mapasmo karon Joy. Mo nang tarong-tarong ko ron og utok. Pero bisag tarong kog utok, usahay mayabag ko. Nganong ikaw paghapon ang akong pangandoyon nga nahibaw mangyud unta ko nga dili jud kanako mangkon. Dungkoy, ano lang anak imong pangandoy. Kanang pangandoy ni mga imo kong maangkon. Kaysa di madukay. Daginuto na mukus-kukus kamatayon. Bitaw na ayaw sa paghisgot og samaan na, Joy. Hangyo na kunin mo ba? Pa-hospital karon dayon, ha? Ayaw pasagdi ang imong kaugalingon. Tambag ni gikan sa imong kaila nga taong way diskarte, way kartiyo. Pa-hospital. Kay tagan pang nakinahanglan nimo. Ug usan na ni ana mo si Briggs. Dungkoy, ikaw, kumusta naman ka, ha? Ang niya, driver lang gihapon. Nanarbaho para sa umaabot kong pamilya. May hinigugma ka na? Doon na. Mao ba? Congrats. Bitaw, pa-hospital, Joy. Ha? Ayaw pasagdi imong kaugalingon. Magampo ko sa imong kayuhan. Okay, Joy? Putlo na nato nga itong panagstorya. Yan ang akong amo nga gikan nagpalit og tambal sa butika.
Okay, sige. Usman ko, magpa-hospital ka ha. Bye, Joy. Bye. May nikok madalay siya. Ako magpa-hospital? Oh, Donggoy, usay nito mo. Murag, doon ay problema. Akong higala, Sir Donaldo. Imong higala. Babae o lalaki? Babae, si Joy. Oh, imong hinigugma? Dili sir. Dili mitabo nga mahimo na ko siyang hinigugma tungod kay pirmi mo siyang nag-BBI nako. Nga ako taong way diskarte, sugal ra gyud na. Mao ba? Nanaway na nimo gitamay ka na niya? Pero sakto masasya sa iyang pagtamay, sir. Kay tinuod man sad. Wag ko makatapos sa kolehiyo. Kay way tatay nga nagatiman. Buhi pa lang lagi ang akong tatay. Kaya yung ibtan siyang gibunan siyang naong. Dungkoy. Tinuod na, sir. Kung simba ko, maabot ang higayon nga ikatagbo na ko nga ang iyang daan, o mailhan ako siya, ambot lang ka, sir. Di yun makaon og iro ang akong mga pagtulisok o mga pagsudya niya. Sir, ngano ka, sir? Ngano, migunit mo kasi mong dugan, sir? O, sir, nitabo, sir. Nagpingit ka, sir. Sir, ano sa nakikibati naman, sir? Smoker's cough. Walang heartburn lang tingari. Okay na. Nagtumar na kagtambal, sir? Okay na, Dongkoy. Okay na. Maintenance, nagkatumar ako. Maintenance? Siguro ka, sir? Yes, Dongkoy. Okay na, don't you worry. Ay, salamat taon, sir. Pero kaya lagi sa'y nagtamay niyo mo? Ay, akong kaila, sir. Amiga, si Joy ba? Joy. Usan siya ka traffic enforcer. Oo. Guwapa ka siya, sir. Ibog tako, pero koto berkitaw tas ka ibog. Wamtay kabuga. Driver lang ta. Nanimaho lang ta ang diesel. Nanimahong adlaw. Igo ra gitawon tas pag angkons pagtamay. Sari lang, Dungkoy. Mo na ginaingon sa Ginoo kinsa tong magpaubos ipataas. O kinsa katong magpataas ipaubos. Permit ang ubos, sir. Mas mayo mo po na nga permit ang naas ubos. Aron kung mahagba ta dili tantong sakit. Samtang kung tuang ka sa ibabaw, kung mahagba ka, sakit ka na, Dungkoy. Bitaw, sir, no? Pasadin na lang mga taong mutamay kanimo, Dungkoy. Basig mo abot ng adlaw. Nga makamatkon sila nga dili day na angin mutamay, dili na to angin tamayon ang atong isikataw. Kay nining kalibutan, ang permanente maong kausaban. Ang kinabuhi na isama usab kini sa ligid. Karon ikaw ang nailawom, basin sa sunod nga pagdigid ikaw sa ang naa sa ibabaw. Di ba? Bitaw, sir, bitaw. Na problema lang tong amiga nako. Na problema? Naunsa man siya? Si Doy, akong higala ba? Nagmasakiton lagi. Nangayo na ganitog pasaylo nako. Kay basinog mamatay na siya. Uy, na COVID? Wa pa masuta, sir, kay wa man siya magpa-hospital. Kinahanglan mag-hospital siya. Ay ako bitawng tambagan. Ambot mo patuo ba ka to? Tabangin siya nga tambagin o niya tabangan. Aron magpa-hospital kayo siya. Mapatuo ba ka ako sa tambag ni Dungkoy no nga magpa-hospital ko? Pero kadako sa kagastuhon kung magpa-hospital ko sa... Pero sige naman ko sakit ang akong tiyan. Ano ka nisa? Gay, para ba sila sa Mercy? Hasta sa Charlie. Okay, niyari kita. Palihog ko sa gipalit akong pagkaon para kang, Joy. Briggs. Dali na! Mga naog na ta! Okay. Kumusta na ka si Joy?
Diri lang ta, Brex. Si Mercy lang masuot sa kwarto ni Joy. Sige, sige. Mercy. Palihog Brex? bawa si Joy nga. Niya ko, napalit ko pagkaon para niya. Oo. Sure kayo, Bricks. Joy! Joy! Mercy. Hala! Hala nga naman ka! Nagpangipangugkas ka sakit. Ano ka? Ang sakit kay kutihan, Mercy. Ha? Mamatay si gali ko ini. Unsa? Uy, day. Ayaw tang pagbinuang diya, Joy. Uy! Hindi ko nagsadin ako maantos sa kasakit. Bebe, dadong ka na ko sa ospital. Kinahalan nga, madaka sa ospital. Pero mahal kay hospital ron. Tingali ko mag-COVID sa ko dito. Ay, Joy, ayaw ka hadlok. Uy, kung mamatay ka, aw patay yun ka. Pero dito sa mahimo nga, dili ka magpa-ospital. Mauta na, dadong ka na mo sa ospital. Kay Mercy. Agay. Joy! Bebe, ariusan ako sila si Charlie. Kay, ni-ari pa si Briggs. Ano sa? Okay. Angin yun nga madaga sa ospital, Joy. Ay, Pero Charlie, mahal kayong magpa-hospital ron. ibahala nagmahala ay. Mangutang ka ay. Basta ang importante nga maluwas ka. Ay, huwag ka balaga sa ospital. Oh, Ako'y bahala sanan. Ay, Brex. Ayaw na kasi lang imong kaugalingon. Pero, Joy. Palayo lang, Brex. Kaya basig matakdan ka. Oh, no. Kaya basig COVID na ni. No, di ko mahalo ka na. Kay, agagi nakuha ng COVID. Kanalang nga badaga sa ospital. Okay. Okay, ni Ana. Naandam na nako ang imong mga ilisan, Joy. Mato na ta sa ospital karon dayon. Sige ha, maguna ko diri sa sakyanan. Joy. Tawag og taxi, Mercy. Uy. Ayaw na lang ng taxi. Uy! May sakinan ko si Briggs mo. Dili. Di ko gusto makautak ko kabubuto niya. Uy, wad ana sa muna huna. Uy, wad ana sa muna huna, Joy. Paala nagkinsan ng sakyanan, ng tagiyan ng sakyanan. Di, ang importante nga maluwas ka. Dali na, tana. Unsa man, alsahon ti ka? Ha? Gusto ka? Mubarog lang ko. Baro ka, dali. Okay, Agapon ka. dili. Hinay lang. Uy, naunsa naman ka. Uy, nakikuko ka naman yung taon. Uy, dali. Sakit Wala ka. na, resulta na na. Sa sigig kuan ka, nang ginagbay ra magkong kaunon ko, sigig paslim. Nako. Wala na, di, ha? Dali, dali. Ay, nasige pa islim. Dali. Hinay lang. Ayaw ka balaga sa bayranan. Ako'y bahala, Joy. Makahimo ko, Brex. Bida, Lord. Arin lang na ako ang sakit nga. Gihambin ka ron ni Joy. Ako na lang, Lord. Ako na lang. Ayaw nga akong mahal nga, Joy. Samot ang sakit, Brex. Sa? Bato eh. Paspasin na, Brex. Ay, paspasin na pagpanagan sa imong sakyanan para makaabot tayo sa ospital. Okay, Charlie. I-laboratory test to siya. Aron mahibaw-an kung unsa gid ang iyang sakit. Laboratory. Mo ba? Laboratory. I'm so sad. Hindi ko gustong masakit si Joy. No. No. Akin din breaks. Ayaw lang sa palabi kay marag na po kahit mong hilak ka. Honestly, hindi ko gustong masakit siya. Ay, bisan kinsa naman. Uy, wag gusto masakit, breaks. Kining, di ka na pas mo na ang iya, Mercy, no? Basi no, gi-ulcer na siya ba? Murag duol na tinuod, Charlie. Sige, Sige, mag-diet. Slim. Lus pa ba siya, no? Kinalang nga maluwas yun siya. Oy, may cellphone yung ringing. Kayot, kitsa ni. Uy, si Bay Dongkoy may nanawag. Kayot, ha? Hello, Bay Dongkoy. Charlie, si Joy, asa na? Among gihato dire sa ospital. Oh, labing Mayo. Ako'y nag-agda niya nga, nga mag-hospital gina siya. Ay, mo ba di ay? Ikaw di ay? Sinong ko na. Oo, si Dongkoy lagi, Brex. Ambi, makigsulde ko. Hello, Dongkoy. Oh, please, alay ka diha. Ako'y nagkatod kang Joy sa dire sa ospital kay gisakitan pag-ayos tiyan. Di ba? Ako may naghagad niya nga, ka nang magpa-hospital gud siya. Bito giday siya. Ako'y gahimo niya bang inspirasyon nga magpakabuhi siya. Dongkoy. Ay, gisultihan natin ka, Brex. Ah. Ako'y iyang himuong inspirasyon nga magpakabuhi siya. O kini, tungod nimo. Para ni nimo, Brex. Oh, yes. Oh, salamat, Dongkoy. Salamat kayo. Ikaw mo iyang himong inspirasyon. Okay kayo. Oh, yes.
Sir, Oh, Dunggoy, muhapit una ta sa tambuelan. Gusto ko nga mag-beach una ta. Beach, Yes, Dunggoy. bayot magyuka tingali ning kanahan. Mao ni din sir? Oh, Dunggoy. Nakagusto ko ba rin nakita ni mo puti kayong bas? Oo, kanindot yun din sir ay. Puti kayo ba sir? Puti kayo. Tinaw ba yun kayo ang dagat? Mao gyud mao. Nay daghang nangaligo sir ay. Oh, nga duulon mo ng dagat, makita nimo ang mga ibis ug yung man mulinaw nga magdagandagan. Mo ba? Nay daghang nangaligo diha, no. Tinaw kayo. Mao gyud sir. Unsa man? Usani sa atong anion sa kining dapita anianon kay daghan kay mga nini, mga turista. Ay, amali din sir. Igo ra sir. Tara mga daog ta. Oh, okay. Abi mo cellphone. Ang imong bagong cellphone. Abi. Picture na to. Picture na di ka. Uy, ikaw nga kung maninihot ron sir. Oh. Nga ro di ay. Abi mo cellphone. Abi din. Oo, sir. Dere sir. Ali. Okay. Kira. Ay, gamitan mo sunglass. Sunglass. Okay. Nala sir. Kira, pusing. Tagiri do kamay. Kena. Kena. 1, 2, 3. Okay. One more. 3, 2, 1. Smile. Patik. Salamat sir. Dali. Deep egg. Dali. Selfie una ta, selfie. Oh, okay kayo. Okay. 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 Isandig ka diri sa kong abaga. Diri sa kong abaga. Ha? Sandig diri sa kong abaga. Musandig ko sa mga abaga sir. Idongoy kasi, idongoy. Anak. Kena, parang kangayan ta. Angayan ta sir. Okay, 1, 2, 3, smile. Okay. Okay, nindot kayong dagat, mga ligo tarong goy. Sir, huwag ko yung humdon noon sir. Ayaw ka wala ka, naatay kapalitan, magpapalita. Rash guard, maging man short. Gusto ka itong ka, may gusto mo, katong nga, manso ka. Alam, tibak sir. Gusto na kong ma-enjoy ka. Ha? Magpasugo ko para imong isulop. Pero sa dili pa, sunod na, anal na sa may restaurant. Tana. Okay, nga una ta. Nai-order na ko. Crispy pata. Okay ka? Nai puchero. Wow, Steak puchero. lami. Nasa ko i-order nga tihi. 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 Okay? Okay. Naasay, para pahilis, blow What? level. Blue label? Johnny Walker. Yay! Si Juan Lakatan. Sir, sukad. Karon pa ko makatilaw aning klasiha sa ilim nun. Hotda. Kini si Juan Lakatan. Hotda. Gusto kong ma-enjoy ka o maripay ka, Dunggoy. Sir, Okay. Relax. Ipisan ka. Ang tihi o sa gagutsara. nabititi. Okay. Wana. Okay. Mahubog ko ani sir. Mag-drive para ba ko? Kung mahubog, ay kabala ka. Mo pahuay. May kwarto na kong atong kaabangang duha. Aircon. Anak ta, mga tog. Usa. Sir Donaldo, gabi na gid sir. O niata sa restaurant nga may singers o may mga chicks. Saman, gusto kang may kauban kang chicks sa imong kwarto? Uy, chicks sir? Gusto ka? Ako'y bahala. Ma-enjoy ka lang, Dunggoy. Gusto kong magbalipayon ka. Sir Donaldo. Kanong dayon, kung gusto ka. Okay ka? Ayaw lang sir. Wa pag ko magkasuway na sir. Lami kayong titi. Sa ato pa nilang una ka. Di lang ko sir. Kay masinog magkasa. Pang-experience. Gusto kang mo experience nga. Ano ba? Enjoy ba? Malagi unta pero di lang ko sir. Kay basig magkasa niya ko ba. Isod na kayo. Kanya magkasa ako og babay. Ang mumabdos.
Unya, ako lang pasagdan, maparehas akong inahan taon nga nagantos. Nga gipasagdan lang sa lalaki nga nakasa niya. Ang tubig. Ang tubig. Di naman tubig, ang titi na yung ginom. Tubig, sir. Okay. Oh, Sir, okay. Dungkoy. kung makasaman kong babae, sir, kanang babae nga ako yung pagkaslan. Ang babae nga ako yung unungan o dili na ko pasagdan. Kana, saludo ko nimo niya na dungkoy sa imong baruganan. Saludo ko. Ay kuan mo sir, kanang Oh. akong nasinati ang kapait nga kahimtang sa kong inahan. Sidang nakamatngon kong buot, di lalim ang rule sa usa ka inahan. Nga way katimbang sa pagbuhi sa anak. Single mother, pait kayo. Pina. Wala nga say gayon nga manglabas si nanay, aro lang kami mabuhi. Naglabada sa among silingan nga kwartahan. Ako taon, muhinay kog dool ni nanay atong higayon na. Aron mututoy ko niya. Samtang siya nagkuso-kuso sa iyang linabhan, dahay mga higayon nga si nanay magguyon ako. Samtang siya maglukdos mga linabhan. Ug sa dihang nangutaw si nanay, usay dasay higayon nga nasunog ang giutaw ni nanay. Kay ako ang iyang yatiman. Kay nagduwa ko sa akong hugaw. Mo na insulting nanay. Mao ba dungkoy? Doon na pagi mga higayon, sir, nga ibilin ng taon ko sa among silingan. Mao nang istorya sa akong nanay. Sidang nakamatngon kog buot. Sidang misugod akong eskwela. Sige ko sungugon sa akong mga classmate nga ako way papa, way tatay. Mao ba? Hindi sambot kami miserable nga akong kinabuhi. Sa dihang nahanaw na nga akong nanay, nahadindiin na lang ko. Niipon ko sa akong amigo nga si Charlie. Ug dito, nahimo ko niyang helper, nahimong konduktor. Dayon, suod kong shop. Sa tagiya sa mga jeep nga ngayang gidriban. Ug dito, helper ko sa mga mekaniko. Ug dito ko nakatuon sa pag-ayo og mga makina. Magagmay ug madagkong mga sakinan. Very good. Hangtod gyud asa ko to bagay mong pag-eskwela. High school lagi taon, sir. Pagkamatay ni nanay, wala na. Unong na ko. Istambay. Drive. Istambay sa skina. Istambay sa bilyaran. Tuwa dito, ang tong-its, piat-piat. Duas bilyard. Kulpulan, mga tugtigbakay. Ug dito sa tigbakay, kung may sultada, hantak. Mao nang master ka sa sugal. Mao na, sir. Pero maningkamot ko nga mausab ang dagan sa imong kinabuhi, Dungkoy. Salamat, sir. Ug mapamahibaw iyang ang resulta sa akong laboratory. Nya unsa man, ako lang pabaon ang ato ang labaw nga na ospital ka. Ay, palihog lang ko, Marcia. Sus pati na si Briggs, uy, maugyo nag-una-unag deposit sa ospital. May kwarta magod ko. Na, ako bitaw tang i-deposit siya mang gyud. Ita ni Briggs ay. Pwede magyung inlaba ang tawhana gud nimo gud uy. Saon naman lang na. In love siya na ako. Ako, mong ko in love niya. Problema kay na, Marcia. Mao lagi. Nya, aasa naman sila. Ay tuwas gawas uy, di pa sudlon. Hadlok sa COVID. Social distancing ba? May naman dili mo resulta sa COVID nga akong kahimtang. Aw hinuon. Nakapangayo naman ko pa sa ilo kang Dungkoy. Joy. Nangayon ko pa sa ilo sa akong papasakit og sulti niya. Kay basin og di mahibawan. Mamatay na ko. Oh, Joy. Sorry. Ngayon akong pagtabang kang Joy. Dili pa ka ni Igo. Rex, ibaw ka. Basta ang imong pagtabang, magpaabot gani ka og baos, wa ginay nada. Charlie. O mo na, uy kwenta ng mong pagtabang uy. Ang buot kong ipasabot, Charlie. Nining akong pagtabang, dili pa ba mo bati o kaloy si Joy di rin ako? Huwag yan akong sugton nga. Paabot nga may tabo na. O ayaw ipangutana kay kung mapakyas ka, aw sakitan lang yun ka. Charlie!
Oh. Ngika na nimo, oh. Basin og moabot ang adlaw ha, nga ikaw ni tagian ng Noviciana surplus. Kajakpat! Unsa? O di ba? Kinsay na sayod, Bing, nga moabot ang panahon nga ikaw na ay manag-iyaan ng Noviciana surplus. O, Posible ka na ba, Charlie? nga may posible man. Pero pinangga dyan ko niya. Gipalitan ko sa akong mga gikinahanglan. Nga papo yung pag-uugway bayad. Libres kaon. La, mo Grabe. ba? Mao na timailhan ba eh. Kung bayot man gyud na siya, yabaga na sa imong pagpangga. Ipakita niya nga, panggaon sa nimo siya. May tungos trabaho. Trabaho lang dyan ko susto. Di na ko gusto nga pakyaso siya sa iyang expectation ako. O, anak, gid ba eh. Naibam sa ko nimo ba? Basta gani trabaho na gani, di man gyud na nimo undangan ang imong trabaho, ug di nimo mahuman. Umanon gid na nimo. O ba, Charlie? Wanay sugal diya. Ado naman. Aduna? Dunay hantak, Hmm? dunay mga tigbakay, dunay braha, pero wala ko na ako magpatintal. Ah? Gusto na ko nga usbo na gyud ako ang dagas kong kinabuhi. Uy, labing maayo na. Mao lagi. Nice to hear that. Usbon ko bantayin ninyo og maayos, Joy, ha? Ah, Kung unsay iyang gikinahanglan, sultihi ko. Kay basin may katabang ko, ha? sure kay bay. Okay, salamat kayo. Bye. Yamat rabay. Ha! Pinangga kay sa siyang amo da. Ha! Bayot ko, no? Bida! Ulan, no? Wa siya swertes babae. Pero, tuwa siya sa usa ka bayot. Tag-iya pa yun sa Noviciana surplus. Bigatin! Sama na pahimutang na-admit na ba? Oh, sir. Okay. Amiga, magana nimo unsay plano nimo aron singon niya na makatabang ka kaniya, Dunggoy? Maduaw lang ko niya, sir. Magdakog mga prutas. Maura na? Maura man tingali, sir. Sulti. Kung unsay iya magiginahanglan, bayra na sa ospital, ikaw maoy mo bayad. Unsa, sir? Ako? Nganong ako man taon? Asa man taon kong ikabayad, sir? Kita ang mo bayad. Sir, Ako imo hatag nimo kwarta nga bayaran nimong ospital sa imong amiga aron di na magsigig tamay nimo. Ato ipakita sa mga taong mitamay nimo nga dili di ay ang tanang tao nga makita nila nga bulingon ang mga kamot. Tungod kay ikaw usa ka mekaniko, nagkabulingit sa gasa ang imong grasa ang imong kamot. O ingon man nagkabulingit ang kuko. Ha? Pero wa sila'y kalibutan nga ang kabulingon sa imong kamot ug kuko duna day bulawan sud sa imong bulsa. Sir Donald. Okay, panayon sa kalipay. Gusto kang mayo. Gusto ko maminaw, mukanta ka. Ha? Mag-video kita, kanta ka. Binuwa na sir, niyabag kay ko, sir. Gusto kong maminaw sa yabag ni mong kanta. Bungot ito. Ipakita ang imong abilidad sa pagkanta. Maminaw ko. Ginoo ko. Huwag yung ko'y talent na nagkanta, sir. Okay. Ngayon sa man, mag-inom na lang kita. Or mo pahuway na ta. Pahuway na ta, sir. Di pa ta mo padayon og biyahe? Dili una. Kaya nakainom nun ta. Pahuway una ta. Ha? Pahuway. Okay. Mo ni ang atong kwarto. Nga giyabangan. Diya ka. Paigo na ta diyang duha. Dako maning katre. Mag-ipon ta sa duha ka katre? Mag-ipon ta. Magtinandayay. Ginoo ko. Ano? Dili ka gusto. Dunggoy? Kwa, sir. Sir, naghubo na magug ka, sir. Puti kog paa, di ba? Okay. Akong pistola. May pistola di ka, sir? Di na kumukumpiyansa karon Dunggoy. Suka ni atong gusto tang tulison. Di na kumukumpiyansa. Magdadaan ako permi ni Unya, dunay dili mutuman sa kung gusto buka na gusto. Ginoo ko. Sir,
Mao ni ako ibuak sa sa mga taong gahigo. Ay. O nga kato mga taong dautan. Ha? Pero sa ikabala ka, dili man ko hingigo, Dunggoy. Aday. Pero sa dihan doon ako ikipusil, Oh. gitumong na ko ang tiil. Oh. Ang umaw na igo. Sa Ginoo ko. Ugma sayo sa buntag mamahaw tag sayo. Dayon kuan sir, Kana, mao na, akong plano. Mas may kay misulti ka na ko. oh. Sayo sa buntag, Mo lagi. mamahaw ta. Kana. Dayon, padayon tagbalik dito sa itong lungsod. Oh. Maligo ta. Ah. Aron, presko nga kita mularga. Oh. Unya ikaw, karon una, sa di pagkamatog, kinahanglang maligo ka, magpahumot ka, Agoy. na nindot nga diha nga humot nga shampoo, na perfume, kaligo na do. Kaligo Mali. Maliko ko. ang akong pistola. Pero ay, wala. Kino ko, nag-tripping naman ganing akong karaho. Bayot ka tingali ni. Ako'y aak na lang. Ay, naman ako kaligo. Ay, unsa kay may tabuan ni ron. Ako'y... Mama nagkakaligo, Dugoy, Sir, ako'y musunod. sige sir, human naman ko. Okay. Nahuman ni siya kaligo. Dugoy, Sir, unsa man, mag-order tag milk milk. sa gusto nimo. Ha? Di pa ka matuog. Oo, gusto na to nga ako, sir. Okay. Sige, diha ka lang sa kama. Ari lang ko diri sa sopa. Pero, gusto ko mubalhin kamangon talaga. Sige nga, sir. Ari lang una ko sopa. Oo. Diha ka sa kama. Oo. Pero kung sa ni gusto ko mubalhin, kamangon talaga. Kamangon. Sir, kanang... Dali, mag-selfie una ta. Dali. Selfie na. Cellphone mo, cellphone, mag-cellphone. Dara, sir. Ayaw, Sunday ka diri sa kundugan. Asan, ha? Diri sa kundugan. Okay. Selfie. Okay. Okay, pahiyong. Tepa, sir, nanghukas ta niya. Gilukas. Balibuon siya na kagdugan, sir. Ikaw, balibuon sa kagdugan, no? Ha? Balibuon. Balibuon siya ko. Priyata. Ikaw patas imong balibo. Ayoy. Basig malarot na ni mo. Sige, mag-selfie ta. Mag-selfie ta. Sige, sir. Sandig sa kundughan. Ha? Sandig. 1, 2, ready, go. Okay. Okay, sir. Balibuon gid kag dughan. Parihata, sir. Parihata, balibuog dughan. Okay. Selfie, Uswang. Tapat. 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 Silpi. Niya, muhigda ko tas kama. Ha? Muhigda tas kama. Magtapat ka po. Tapat. Anak. Niya, imong itanday ang imong tiil din ako. Ginoo ko. Anak. Okay. Smile. Okay na. 1, 2, ready, go. Okay. Mubaos kung tanday ni mo. Okay. Stand by. Kuwag batiis. Puro mo kaligis. Pitulyo batiis. Okay. Pahiyom. Go. Okay. Imo na itong sulit kini nga itong paraguban, Dunggoy. Ha? Tungkol kay gusto ko nga sa ikayon nga mularga na ko. Di na ko makita ni mo. Dili ka malimot na ako. Sir Donaldo. Nara siya sopa. Nagsigi siya tanaw sa iyang laptop. Murag iya sa kong gibantayan. Sir, dili pa ka matawag, sir?
Oh, dili pa. Dungkoy katug na lang diya. Bantayan talang ka. Pero, batiyo na nagkong duka. Kamangon talaga. Paway kay ikaw na pa'y mag-drive. Sir. Uy. Asa naman to si Sir Donaldo? Wa man diri sa sod. Wa siya mudog sa pagkita. Murag. Nawa nga kung pagduda nga bayad siya. Asa mga siya? Uy. Dungkoy. Sir. Nagpandam na ko sa itong pamahaw. Mas may nabangon ka na. Pero mas may tingaling maligo karon singo niya presko ka nga mamahaw ta. Niya ako sa kong kabahin ay kabalag ka na kung managpong kaligo sa dagat. Oo, sir. Oh, kumusta naman ka, Joy? Wa pagit mawa ang kasakit nga akong gipati, Mercy. Di ba karon man to ka pahibaw akong unsa ang resulta sa lab? Oo, Mercy. Hala? Charlie, imuha marong cellphone ani tingog. Ay! Karoon pa man da, bebe. Kadiyot lang, be. Pinsa man eh. Uy, si Brex maning nanawag. Kadiyot ha, tubago na ako ni. Hello, Brex! Kumusta si Joy? Okay na ba siya? Kuan, kining... she's all right, Brex? Oh, nice to hear that. Ha? Ingna si Joy. Ako'y bahala sa tanang bayranan. Kining pagsulti lang mong Joy, ha? Joy, suryahin niyo. Hello, Brex. Oh, hello, Joy. Hello. Oh, don't worry sa bayranan, Joy. Ayaw ka bala ka, Brex. Makabayad ko. Oh, Joy. Di na ko kalimtan ang imong kaayo na ko, Brex. Oh, nice to hear that. Bye. Hoy. Nasa ba to, day? Hala, mag-expect yun na si Briggs dahil sa imong kaluoy. Sugdan na lang na, oy! Dili. Ha? Di na ko siya type. Ha? Period. Agay. Hala. Oy. Uy, lami lagi kayo mo mangluto din, no? Ay, sir, oy. Dagan mo customer din, eh? Sir, kada adlaw may mga customers gid din, eh. Di. Bakit sa masay tagiaan yung maong beach resort o restaurant? Kana si Sir Donaldo. Unsa? Ang akong agawon? Yes. Tinuod ka? Ay, di man ko bakakon, God. Sorry, ha? Pero, huwag ko magtuong nga siya bagli tagiadre. Ay, ingon anak ka dato si Sir Donaldo, oy. Unya, dili sa na siya hambugiro. Maayo na siyang tao. Dili daw, manghihatagon na siya. Mau ba? Uy, kami mga trabahante niya, pinagga kay niya. Di gid may makabiyaan na niya. Kay dili man niya pasagdan. Doon na mitag sa kabakid nga bugas matagbuwan. Unya doon na pag may SSS, doon na insurance, doon na media bonus, doon na 13 man pe. Kayo ka dana? Oy, tanaw, kita ka, kabasa ka sa karatula, ha? Novisiana Beach Resort. Unya kami mga empleyado din, he. Padatahon mig sakyanan. Aw kadaghanan mga motorsiklo, ang uban multicab. Ang iya gusto nga, dili ba magkalisod ang iya mga empleyado og sakyanan, kasakyan. Unya data-data lang. Unya ang uban nga gusto mag-exercise, aw bisikleta ang utangon. Exercise? Oh. O ka na, mas importante ka na exercise. Nindot na, bisikleta, kayo mag-exercise. Ang uban, maglakaw lang ganin ang uban. Walking, the best exercise. Bitaw, no? Bawag na siya. Walking, lakaw. Ang akong mama, 50 anyos, exercise na, walking. Good. Healthy kay na si imuhang mama. Murag ako ba? Walking. Nagsugod si mama maglakaw, exercise, walking last 2018. Wow, ha? 2018? Allah, nagsugod og lakaw ang mong mama ni Ana Tuiga, 2018? Yes, 2018 pa nagsugod og lakaw akong mama. Hantod karon mo pa nabalik. Sa
Sir, salamat kay sir ha. Busugay ko sa itong pamahaw da. Labing mayo hinoon, Dugoy. Nakawiyon ka ba sa timplada din? Oo, ayaw kayo. Oh. Sir, ngano ka sir? Ngano kalit mo nagkag... saan? Kalit lang sakit mong dugan? Ay kaso, Dugoy. O kada ni, resulta rin tingali ni sa sobra na kong pagkahinaba ko kaniyad to. Change mo karkay ko. Mo ba? Pero, wala ko kakita lagi ni mo nga na nabako ka. Miunda naman ako. Mga almost 6 months na. Kaya nagsige naman kong kuto Magabi, makamatagos sa kumubo. Inong din nga nakunaw na ako nga muundang na tingali ko sa pagpanikarilyo. O doon man, huwag tang nga kumuto matagabi. Labing maayo nga mihunong ka sa pagpanigarilyo, sir. Ako bitaw, sir, wala akong pagpanigarilyo. Mao ba? Nga naman. May kapalit. Pero karon, saman, balik ka. May ikapalit ka naman. Di na lang yung panigarilyo, sir. Sugal na ganing ako yan. Sugal. I know, naintanan na ito ning galibutan ng sugal man Bungkoy. Depende ka na sa pagdani mo si mong kaugalingon. Pero kung magsigi kag sugal sama sa manok, hantak, baraha, madyong, poker, o unsa pa diha, kung dili kalikayan, panagsay lang. Bitaw, sir, no? Importante nga doon na kay tumong sa kinabuhi. O karon, ang iya ka, uban ka na ko. Tudloan ko ikaw sa sakong direksyon sa imong kinabuhi. Sir. Hello, Brex. Ang buotan nga Brex. Oh, nice to hear that. Ningkamot kog tabang ni mo, Brex. Para kang Joy. Charlie. Asam yung kuto ba ang kagahi ni Joy? Kining Brex. Kana ba, kanang kagahi, adigig ko katubaga na Abi na mo, naningkamot ako mayo. Pero gahi pa siya sa magkuno. Insulto ang iyang pagbalibad sa akong itanyag niya. Ito mo bayad sa ospital. Anang bahina, no? Akong nasabtan na naman. Nga sabton lang gina ni mo siya, Brex. Kay basin sa baog, maikog na gina siya ni mo. Dili? Ha? Siya dili? Dili. Ha? Murag may bili niya ang akong pagtabang na to niya. Hoy! La! Ay pagsulti na, oy! Di tingali nga na, oy! Sorry. Hapit na mapupos ang akong pahilo ba? Hapit na maupos ang akong... Chill lang, chill. Chill lang, relax lang. Gusto kang masahit ka? Ha? Relax lang, diya, kalma lang. Kung imo man ko ng buhaton, Brex, no? Musamot na si Joy ka. Kanang Unsa? paglikay ni mo. Mao na. Unsa man yun? Basin og... Gibuang lang ko ninyo. Ha? Sige, buwang. Pero, basin og may relasyon yun silang dungkoy, Charlie. Na! Kana! Perting dako ang sayop ginaan ang imong pagduda nimo. Kay si Baydong koy karon, dunay maanindot nga kapalaran sa probinsya. Unsa? Oo, tinuda. Naka-jackpot si Baydong koy. Pinangga siya sa usa ka milyonaryo nga bayot. Unsa? Bayot? Yes! Bayot, as in bayot. Okay, ha? Pinangga kay siya sa usa ka bayot nga dato kayo. Nice to hear that. Bayot! Bayot! O, lagi bayot. Pero, milyonaryo nga bayot. Oh, mayo pa. Nga to siya sa bayot. Dili nga to kang Joy. Layo ra nas tinuod. Oy, layo ra kaya nas tinuod. Sali, minaw. Sulti ko. Ha? Sulti ko. Tudlo ko no ko. O, tudloan ti ka. Unsa man akong bahaton na para nga. Ako maangkon gyud si Joy. Kaning nagsigi ko explicar para nimo, Brex. Oh. Nagsigi ko explicar. Charlie. Charlie. Naginanglan ka kwarta. Kaya punan di ka. Ayaw ng kwarta-kwarta. Ay, sudyaan niya ako nimo. Kundi gid na ako madaas, Joy. Nalisod na kayo, oy. Charlie. Bitaw tinuod, naglisod bitaw sa ko. Nganong dili man gina si Joy nimo, eh. Nga sa akong tanaw nimo, arang-arang magkagnaw. Bad to hear that. Unsay arang-arang. Arang-arang ba? Maguang nagamay sa kanang batignaong. But pasabot ana, gwapohon ka. Arang-arang. Oh, nice to hear O, that. na pasabot ana, arang-arang. Pero ano dili man siya sugot ako? Bao lagi na naglibog lagi ko. Eh, libog jud kay ko. Unsa pa may iyang pangitaon ha? Unsa iyang pangitaon diyan nimo? Na ang tanan, gwapohon. Oh, danawa. Kwartahan.
na idagang sakyanan. Correct! Ang akong papuyan niya, kondo. Pero, abi naman no, Ha? matod ni Joy, kung mamatay siya, ang puyan niya, nitso. Oh, Nga na. Charlie. Nakoy dagang sakyanan, Charlie. Mga mahalong sakyanan. Mahalon kayo ng mga sakyanan. Yes! Bitaw, nya, naa kay sakyanan nga itom. Yes! May kortina nga itom. Ha? Kanang imong sakyanan. Yes! Duna! Nindot og tukar. Sa tukar. Kanang, Ave Maria! Buang ka, Charlie! Matuhidat! Purlon ka na! Joke lang. Basta, ayaw lagi pagpagkawa sa paglaom, Dudong Rex. Kaya mo yan. Laban lang. May katapusan na pailog, Charlie. Unsa? Timan ina. Brex! Hanggaw di na siya. Mamugkos mo na siya. Awa, ang na sa siya mo sabot. Uy, kaya wag kay gusto niya. Ay, samot na kong gipating sakit niya. Wagin swerte na si Brex sa iyang gugmarian mo, Joy. Ala na siya. Si Bay Dungkoy ba? Way swerte sa babae, pero murag, swerte siya sa bayot. Naunsa, Charlie? Unsa? Pinangga kaysa sa kabayot nga nagsagop niya karon nga mo ay nagpatrabaho niya. Ha? Mao na. Uy, mao ba, Charlie? Oo. Bayot ang nahimo niyang account karon? Yes, bayot as in bayot. Iyang namatikdan nga bayot ni. Uy, Pisag unsaon. hala no. Pisag asang dapita. Ha? Usoy gidis lungkoy. Bayot? Abi ko pag tunay nga babae. Bayot ni ay. Peh, luod. Nung ko'y sa dili pa kita mula kagbalik dito sa Dumanog, mag-jet ski yun na ta. Sir. Kasuway ka na ba sa kayo jet ski? Iwa pa kita, sir. Bang, nakasuway ko sa babida sa gitaon. Manakay ta. Tunaan di ka. Sir. Yes, nung ko'y? Ikaw rin tag-iya nung ining maong beach resort, sir? Yes, nung ko'y. Kung mularga na ko, ikaw may akong binla ni. Sir Donaldo, ako gud, sir? Yes, nung ko'y. Ikaw ang akong binla ni. Sir, gihitap ni mong akong naong og... Dungkoy. Sir Donaldo, gitutukan ko ni mo, sir. Dungkoy. Sir? Sundan nyo kanunay ang pagpaminaw ang sunod pang magasumpay ng atong sugilanon na Dungkoy Pusoy. Sugilanon na sinuwato ko po sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Dacorda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, sound band Aldwin Dacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Mo to ang part 8, no? Gamay na lagwang ni. So atong sunod i-upload lang way hilakay na pod. Pasensya lang yun ninyo nga madugay-dugay tungod sa ka way power tong cellphone sige dag-om ba. Way matigom. Salig lang tag solar na ito. Yan mo tay power mag sige uwan. May nagmuinit unya tagtaod. So pasensya yun kayo sa mga gatang yun kay balo excited yung mga gatang sa mga sumpay ba. Pero saan man nga gagad naman ako sa solar na muinit na maka-power akong cellphone. Nya sa sunod gayon na po ito mag-shoutout no? Sa kuan, hindi pa duha. Madugangan pa yun kay magsuwat pa ko niya no? Sa mag-comment ba? Yan ay magpa-comment sa magpa-shoutout sa wahilak kay part 9 ba daghan tong burag magpa-shoutout no? Magsuwat na po ko. Paabot na lang mo no ay lang kasuko no katong mga uban nga nagdali matong excited kay no ila masuko pod kay mapudalim ang makasabot ani kadto gyud pong mga kuan siguro parehas na mo nga mga uploader no di lalim mag-edit di lalim
samot na sa kuang nga may kuryente, no? Sahay piki pagload, no? Muna di lalim. Muna nga sa manginaot ng pagsabot no sa uban nga mga mag-apura ba, no? Pasensya kayo sa mga mag-apura. Pero sa mga tunay na mga supporter, mga nakasabot, salamat kayo. Di na lang nakunitas on kay mura lang. Tugo na po taligsik. Agoy. Na dyan power nung taligsik na. So, salamat sa tanan. Sa mga kanunay nagsuporta, no? Sa mga kuan, labi na ni Ma'am Grace Blanca Flor, no? May kuan ni sa tawag Speedy Super Pop Girls, no? Shout out din po ni Angie Divina Gracia, no? Salamat, no? Sa kanunay pagpaminaw, no? Sa mga gusto po niya mutabang, salamat day kayo, no? Sa inyong maayong intensyon, no? Si Life Journey day, shout out, no? Gusto ni siya mutabang sa nako, no? Kaya PM ni siya sa kuang Facebook ba? Mahatag ko ni siya tabang, kaya nalingaw siya sa drama nga itong i-upload, no? Makarelate siya ani kay sa unang panahon, magsigig bit-bit ko ni sila radyo ba, kay bisig manglaba sa unsa to basta mo gito lang manglabag sa pa unsa ba na dala kan ng radyo ba mo ay kauban, no? So mura na hinumduman niya ang sa unang panahon, no? Uso pa ang kanang radyo ba si paminaw ng mga dramas di HP, no? Pasalamat sa dako sa kuan sa mga drama nga akong gi-upload man ang gusto siya mohatag og kanang tabang, no? Salamat Life Journey, no? Sa imuhang maayong intensyon, no? Maayong kasing-kasing maluoy kas mga nagkinahanglan. Salamat kayo, no? Ug mao to mga ka-listeners, ug sa mga karaan to nga mga listeners, no? Nga wala ko kabantay nag-comment, no? Pero kay balo ko nga naminaw gyapon mo, busy lang. Ni Ma'am Cecil Ruben, nilang Ma'am Bell, Chelsea, Ma'am Amalia, sila kinsa pa ba to, silang welcome sa channel Julie Wong's TV, Noral Prasco, na daghan pang uban, no? Nakalimot na ko si Kit P. Garcia dai, no? Si Kit P. Garcia, no? Daghan pa kayo itong siguro ang uban niya mga sa una nga wala ko kabantay nag-comment, no? Salamat kayo gihapon kay kibalo ko nga busy lang mo, no? Mga to mga ka-listeners, kini uwan na. Thank you so much for watching. God bless natong tanan.